Kapuso Primetime King Ding Dong Dantes misaysay nga Filipino flavor ang mupatigbabaw sa giatangan nga Descendants of the Sun, the Philippine adaptation. Atong ilailahon pa ang muda sa papel isip Big Boss sa maong series, pinaagi nining report. Ipanimuha ni Dingdong Dantes nga ang iyang papel sa Descendants of the Sun salamin sa dedikasyon sa mga sundao alang sa nasod. Usa lang kini sa iyang gitinaw nga aduna gayoy Filipino flavor ang maong drama series. Gawa sa istorya sa gugma, anaasab ang kamahinungdanon sa pag-atiman sa pamilya ug ang paghigugma sa nasod. Sama sa sakripisyo ug dedikasyon sa mga Pilipinong sundao. In our case, commitment ng doctors sa kanilang profession and commitment ng soldiers sa bayan. 'Di ba? Hanggang saan ka doon? Ano yung mas mangingibabaw? Yung puso o yung dedikasyon mo sa iyong trabaho? We're talking about soldiers, 'di ba? A point of view that we seldom see. 'Di ba? We talk about doctors, a very technical profession na bihira rin natin mapanood, especially sa Philippine drama. So, ito ang Descendants of the Sun, ipagsasama yung dalawang komplikadong pananaw na yon. Ang Primetime King mao si Captain Lucas Manalo aka Big Boss. Matud pa, siya ang matikas ug matapang nga leader sa Elite Special Forces Squad. So when you talk about dedication to the work, yun yung same dedication na makikita natin sa kwento ng mga doktor at ng sundalo. Gani bisan sa mga kauban daw may patigbabaw sab ang pagka-Big Boss sa Primetime King, mapa-on cam man o off cam. Busa mga kapuso, ayaw si Piata ang pagsugod sa Philippine adaptation sa Descendants of the Sun karong Pebrero 10 dinhi sa Kapuso Network. Uban ni Lian Sinculan o Cleofer Lumayag, Luan Merondina, Balitang Bisdak.